Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, naanata sa ikakauhaag siyam, 29th nga Domingo sulod sa tuig. Padayon natong iampo ang kalig-on sa pagtuo ug ang katumanan sa atong mga pag-ampo, labi na gyud ang kalinaw sa kalibutan ug ang kauswagan sa atong mga katawhan nga naigo kaayo sa krisis karong panahona, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang padayong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga grasyang nadawat gikan sa atong mga benefactors and donors, labi na siging kini silang sigig palit sa atong mga slots nga nakahatag og dakong tabang sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Kuyog di ay nako karon sa atong misa karon ang akong classmate, ang parish priest sa Uling Naga sa San Roque Parish, si Father Edgar Sundo. Tusang pasalamatan ang Ginoo niini. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom ug way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon sa Exodo. Misulong ang mga Amalikanhon sa Israelita dito sa Repidim. Si Moises mingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo o pagkig-away kamuugma sa mga Amalikanhon. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod, nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya, ug nagkig-away sila sa mga Amalikanhon, samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita, apan kung ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amalikanhon. Sa dihang gikapuya na ang mga bukton ni Moises, si Aaron ug si Hur nagkuhag bato aron palingkuran kang ni Moises. Milingkod si Moises, samtang si Aaron ug si Hur nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunitan nila kini hangtod pagsalop sa adlaw o gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalikanhon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Asa man magikan ang hinabang, alang ka nato. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili unta siya mutugot nga ikaw madakin-as. Dili unta siya makatagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuray wala siya matagpilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panay.
siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw, ni ang bulan sa gabi. Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong pagikan. Karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo o gugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini og nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimo kaalam nga maghatud ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong aron ang nag-alagad sa Dios masakap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga mao'y maghukom sa tanang tao, buhi kun patay, nga tungod kay mobalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi nga mapailubon ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gisugilon ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayud nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka huwes nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag adto kaniya aron pagpangayo nga panalipdan siya sa iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako, batok sa akong kaatbang.
Sulod sa taas ka panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang, apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios, ni pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong biyuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan akog pailob. Umipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwes. Karon dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya o niyang pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, ang atong tubag sa atong salmo, makadasig kaayo. Sa gito'y atong tubag, ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Kanabitang makasilingan ka og tao nga tubig-tubigan unya manggihatagon ug naa kay problema sa kwarta, nya mudangop ka dito, hatagan dayon kaniya, malipay ka dili. Nya sunod na sang simana na nasa kay problema, dangop na sa kaniya, malipay pa siya dili. Nya sunod na sang simana, dangop na sa kaniya, nya muhatag yapon siya nimo, malipay ka dili. Pag sunod buwan, dangop kaniya, hatag yapon siya pero gipakapina nagsulti. Sige na malamong balik-balik, wa na gyud moy laing nahimo, malipay pa ka dili. Ini kasunod nimong balik, dili na siya muhatag nimo, malipay ka dili. Una panagsara kay takakita og tao nga mutabang nato nga wa gi limit. Nya kinsa ra man gyung tawhana ang mutabang nato nga way limit ang Ginoo. Ngano man grabe kayo kadaghan ang iyang grasya. Siya go'y naghimo sa langit ug sa yuta. Pasabot, way panginahanglan nato nga dili niya kayang ihatag. Kay nga naman, langit ug yuta, siya go'y kahimo tanan. Pero nga naman, nga kung na kay panginahanglan, maglisod man kagdangop sa Ginoo, adto manoong kas 5-6. No? Adto ta mo dangop tungod kay kwa na tay pagtuo sa Ginoo. Kay ang Ginoo man gud mga igsoon dili makita, mo na kinahanglan tag pagtuo. Ang pagtuo mo ay musulti nato nga ang Ginoo maminaw og muhatag sa tanan. Ang pagtuo. Mao na ningon si Kristo diri sa atong ebanghelyo, muhatag magyud ang akong amahan kay buutan man siya, muhatag mga itong daotang huwis sa nagbalik-balik og pangayo nga byuda. Ang ako pa bang amahan nga purting buutana? Pero ang problema kuno, naa pa ba kuno'y pagtuo nga makaplagan ang Ginoo dinhi sa yuta? Sagaran gud nato dili man pagtuo, tuo-tuo. Oh, tuo-tuo. And pag negosyo aning kuana, negosyuha kay ang imong kwarta nga 1,000 mahimong 5,000. Invest din ka. Unya ang akong 20,000 mahimong 100,000. Hatag sa dayon ka. Scam di ito. Ngotkot deso. Napay mo ingon nimo nga kaning numero ha. Mintin na ni. Siguro yung sulbad na tanan nimong problema. Mintin gyud nimo ana. So, sunod sa dayon ka. Hangtod na lang napurdoy ka, wa gyud mo gawas.
Gawas lang imong sipon og luha ang numero wa gyud. Nasa mo ingon uban dito, pangutang dito, gamay ra kay interest, dali ra kay ma-release. Utang sa dayon ka, dali ginong kay na-release. Pero pag charge sad sa interest, kabuang sa kaglikay-likay og lakaw di na magtarong imong daan, simang-simang na, sigihan na magkagpaningil. So unsa man gisakto? Sunda ang Ginoo. Sa tanan natong problema, sunda ang Ginoo. Hapta na din sa atong parokya, problema ta itukod sa kumbinto. Sunod akong Ginoo sa buhaton Lord, siya pamaligyag slat. Baligya lang. Nakuna kay mo palit ani siya, ang mo palit malangit, ang di mo palit maimpirno. Di ba man sasabihin maimpirno. Ang mo palit daghan pagrasya. Mo nang sige kog pamaligyag slat. Naman say mo palit. Ambot na nimba baka ang nipalit. Basigwa sad. Kinsa man kono jud ni ang nakapalit na be taas kamot. Ay kauaw. Na tanawa di ba 5 ra ka buok. Nakamo ding uban di mo palit diya naatay tag 1,000 nga slots nga dopes para sa atong kumbinto. Kuan para bay atong nahalin ani 8,563 ka slots. Nagkinahanglan tag labing minus 15,000 ka slots o na ta makasugod og tukod. Pamalit na mo karon sugod hangtod karon katapusan aning buwana. Haron next week, next month sugod na ta diha sa atong kuan pagtukod sa kumbinto. O para bagitay kumbinto din Kanay na ba? Nito man ko, ako ginisigig baligya. Kay hibaw jud kong duna gini mo palit ani. Nito bitaw ta nga kini atong simbahan, ato ning ma-repair. Nga atong gasto ani karon das mga yuta, murag na ana sa mga dool-dool na 70 million. Nanggawas man. Slat-slat ra man ninyo kay naay pagtuo. Relax ra sad. Kamusad mo tuosad mo nga inighatag ninyo bisag unsay ibalik ninyo gatusan kapilo. O di, hatag dayon. Ayaw pagsigtigom kay way pilo-piloon ang Ginoo. Muna sa ato ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi ni San Pablo nga ang pulong sa Ginoo nga gisuwat sa balaang kasulatan magamit sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa man hinuon ko din. Pagtudlo, sa kamatuoran, pagbadlong, pagsaway, o pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga makapalangit. Pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon na ay sinuwat na asay gipamalandungan. Kanabang gipaambit sama aning wali. Ang pulong sa Ginoo na asay inspired by the Holy Spirit diha sa imong hunahuna. Kanang mukalit lagsod ba pananglitag na kay problema ingna ang Ginoo, Lord, sultihi ko og unsay akong buhaton aning akong anak nga tapulan kaayo. Ayaw din kasabi ang tapulan. Pangutan ang Ginoo ba, Lord, unsaon ni nako ang tapulan kong anak. Nya mo lamdag din Ginoo nimo, lungagi la nagdaghan kay dako ra ba nagkaon. Kay kanang tapulan dagko kay nagkaon. Nya ayaw gid nagsugua kay makonsumisyon ra ka kay di gid na mosunod gahi kay nasugoon. Alagari na lang na haron malipayon siya, malipayon sad ka. Nya moingon din ka sunod din ka sa mahal nga birhen, matuman ang imong pagbuot. Di ba? Alaga din ka sa imong anak. Unsa may mahitabo? Wa gyud kay kasuko. Ang imo sang anak wa say kaguol. So kamong pamilya way gubot, dili saba, dili hasol ang kinabuhi, di ba? Nya mo na inyong gibuhat sa inyong balay. Uy, yaw-yaw to the max, siging balik-balik kada adlaw, siging yaw-yaw. Maingon lang ng mga anak, murag yung plakang guba. Nya kamo sang mga anak o ang inyo sang ginikanan, yaw-yawan kayo. Ay san mo pagkusmod-kusmod sa inyong naong. Pangutan na sang Ginoo, Ginoo, unsa may akong buhaton aning mga animal kong ginikanan. Maingon din Ginoo, bisan gani kanang animal
pwede man na nimo hapyod-hapyoron ang agtang kanang iro, kanang baboy, kanang kuan. Siya unya usawa man nako siya, hapyod-hapyora ang agtang sa imong mama ug papa para maulian anang yaw-yaw. Ay, imo din paraygan, guwapa gini akong mama oy. Ana ingon din imong mama hilog mo ikabuanga karon yaw-yaw ka diha. Ay, imo yung hapyod-hapyoron paraygan. Oy, madugay na imong mama mo gakos-gakos na nimo. Oh, ingon din kay 20 be. Atag dayon na. Wa pay hasol, wa pay daghang yaw-yaw. Oh, ana, hapyod-hapyora. Wa may gustos Ginoo paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo matod pa ni Kristo. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Moises naminaw unsay gustos Ginoo, giatubang nila ang ilang kaaway. Gisultihan siya sa Ginoo, iisa ang imong sungkod, mudaog mo. Nituo si Moises o gisunod niya, giisa. Nya inigkaluya na niya, muus-us ang iyang sungkod, mapildi na sad sila. Gitukuran, gitabangan og tukod sa iyang mga kauban ni Aaron ug ni Hor. Kay nituo man sila nga kun iisa ang sungkod, mudaog. Daog gid sila, pildi gid ilang kaaway. Sige, kamo sa inyong pamilya pag tinabangay kuno mo, unsa maroy inyong kaaway, ang kakabos, ang pagkaway kwarta. Hala, pag tinabangay ko numog ampo ngadto sa Ginoo, iisa ang inyong pagtuo ngadto sa Ginoo. Pag rosaryo mo, pag rosaryo nya magtinabangay ang bana, ang asawa, ang mama ug ang papa ug mga anak, dili magwalda sa kwarta, dili mag-inom anang way klarong, di magsugal, dili magsigig duwa anang computer, magtinabangay og tigom sa kwarta, unya magtinabangay trabaho, magtinabangay og ampo, malambuon kayo, mapildi nimo ang kaaway na kanang gitawag nato krisis sa kinabuhi. Sayawa man guna mga igsoon kining krisis, og magtinabangay lang gyud ta, wa gyud krisis. Pero mag-iyahay na gaita, sama anang gubat ron sa Russia o sa Ukraine, iyahay lang sila kinsay makaunag patay, mo krisis gyud, no? Hindi. Lingi ako no na imong tupad. Imong tupad ba, lingi Basig wa nakakaibawong na aday kay tupad. Nya pangutan siya, ing na andam bakang mutabang nako. Ing na kano. Sige na. Andam kang mutabang nako. Nya mo ingon kay siyang, ing na bayri ako ngutang. Ako na lang mangutana ninyo andam ba mong mutabang sa simbahan? Palit og slat. Ano na siya? Tinuod yun na. Unya, ang Ginoo nga nagtanaw ni ining atong pagtinabangay, dili lang mubuhong sa grasya sa imong gitabangan. Ikaw nga mitabang, matud pa sa pulong sa Ginoo, hatagan sa tika og gatusan kapilo. Gatusan kapilo sa imong gihatag, pasabot labaw ang imo kay katong imong gitabangan o gitabangan to nimo 1,000 ra may iyang madawat, pero ikaw ang imong 1,000 i-times niya 100, ang imong madawat pila man 100,000. Labaw kayo ang imong madawat. Testingin ninyo, di ba putlan gimos kuryente ini kasunod adlaw. Pero inigputol sa inyong kuryente, wa na mo'y kuryente, unsa may mahitabo? Sayo na kay mo matog, din amo magluwaw. Nya di na sa mo magkagubot kay magilog anang mga signal or magilog anang unsay salidang tan-awon kay patay naman sa inyong TV. Sayo na mo matog, sayo pang mo mata, nindot kayo mo, healthy na kayo ang inyong immune system, di na mo mga sakit, di ba? Nya tagpila ko'y bayad anang sakit, usa lang nimo ka ospital, 1,000 dayon na. Nya karon kay wa na mo masakit, awa na natigom na ang 1,000, hangtod inyo na sang na pataod og balik ang kuryente. Dili pag yun mo adik anang na ang cellphone, di na mo adik anang TV, nya magsigi pag yun mo grosaryo, kay nga naman naanad mo atong giputlan pa mos kuryente. Hangtod gani lambo na gyud mayong kinabuhi, dili gyud mo attach anang material things. Sige mong panghatag hangtod nga kamo nay nahimong dagko kaayo og hinatagan bisan pag simple ang kinabuhi. Daghan kay naron. Nya naa dayon ang gitawag og kalipay,
kalinaw o katagbawan. Daghan masarong daghag kwarta nga dili malipayon. Daghan kayo lingi ala na imong tupad. Arang-arang magina siya kwarta tingala, magina kwarta pero kusmoro nagnaong. Basta dili manggihatagon. Pero tanawan ang kusog kay muhog kolekta, smiling kay na smiling. Uban ay sige lang duko-duko. Sana padungog-dungogong na sa ta, abi hapit namang tingkolekta. Gana manindog na tayo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaabitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong Amahan mohatag gayod kanato kung kita malaumon nga mudangop kaniya sa pagampo. Busa mapaubsanon kitang moingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang atong Santo Papa o kaobispuhan, magsangyaw sa mensahe, manghimakak o magsaway sa sayo, o magtudlo sa pagkamasinugtanon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga sila nga anaa sa gahom, mamati sa hilak sa mga kabos ug sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga maghuhukom ug manlalaban, magiyahan sa Dios nun, o kinaayanhong balaod, sa ingon maghukom sa walay pagpinig, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang atong kinaugalingong pagampo, mamahimong yano ug makanunayon sa pagdaig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Chopilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na kanila nga atong gihandom karon, mainluan diha sa kaangayan o kaluoy ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among mga pagampo nga among gituboy kanimo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, Jose among obispo, sa iyang kaabag ng mga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na sila nga among gihandom ni Santos sa misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga yang bana, uban sa mga apostoles, uban ni Senyor San Roque, San Vicente Ferrer, San Francisco de Assis, ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagan ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanonayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta. Si Father Edgar Sundo ani akaron kay mamaraig siya nato aron tabangan nato sila sa ilang parokya dito sa Uling Naga. So ato siyang paminaon. Salamat, Padre Shano. Payong buntang natong tanan may igsuon. Ako is Father Edgar Sundo, classmate ning Father Shano. Ni ako na-assign sa San Roque Parish, no, sa Uling City of Naga, no, bukiran nga bahin sa Naga unya. Ni ami karon magsuon tungod kay naghimo mi ngadto og project, no. Among project karon naghimo mi og multipurpose building o evacuation center niyo na akong makauban akong PPC President o ako ang sa Commission Service, no, dito sa amo ang parokya. Amo ang nagsugod mi sa amo ang proyekto, no. Amo ning nahimo kining amo ang gitawag og evacuation center dito sa parokya. Amo ning nahukman nga maghimo mi tungod kay niadtong pag-udet, no, bagyo dito sa atong miaging bagyo ni atong Disyembre, ang atong mga bakwit dito sa tong simbahan, no, dito mi ako pod koyo ko nila o niya samtang dito mi sa sulod sa simbahan may gani kadiri sa kilid nga bahin sa simbahan sa dihang nahagsa ang kisami, no, dito dahol gyud sa atong sanctuary o sa iyahang kinlawasan sa ato ang simbahan. Muna nga pasalamat ang mi nga wala mi naigo sa kisame mo nang naka-decide mi nga maghimo na lang mi og hiklinanan panahon nga dunay kalamidad. Muna nga ni amiron ning hangyo ko sa kuang classmate Father Shano nga mo himog mission appeal, no, dinhi sa atong simbahan. Wa ko kahibaw nga kamo pud ay dinhi na moy dako kayong project, no. Pero sige lang, kabisan tuod og naamoy mga dagko sang gibuhaton dinhi, nakapaambit gihapon mo pasalamat ko ni Father Shano og ninyo sang tanan. Salamat, Father Edgar. So mga igsuon, ang atong hinabang adto sa parokya sa Uling Naga, dili na siya separate sa ato dinhi sang project kay usa ra man ang simbahan. So inyo ato lang bahin-bahinon ang atong ikahatag, no, pero hatag yun mo sa gugma. So, salamat ninyong tanan nga manggihatagon unya. Kung do naman ninyo'y buot pa mudugang og hatag o ay gikahatag karon tungod sa wa mo kadahag budget, sila si Father Edgar og iyang mga kauban hangtod pa ni dinhi sa ikahuman sa alas 7 sa gabi nga misa nato. So ituno lang niya diha sa opisina or ihato diri ang inyong mga hinabang. Nya para sa atong kaninyong mga online parishioners, pwede sad mo makahatag og special love offering para sa parokya ni Father Edgar. I-message lang ko, nya ipadala lang gihapon sa atong naandan nga paagi sa pagpadala og hinabang dinhi sa atong parokya. Nya i-message lang para ni sa parokya ni Father Edgar. Nya amo nang ipadangat dito. So kaning si Manaha karon gikan karong pitsaha hangtod sa pitsa 23, pwede mo makahatag sa inyong mga hinabang special naot paunta. So salamat kayo. Ang ato di ay special nga grasya nga nadawat karon mao ang Diyos nun nga hinabang, divine providence. Unya moabot ra ni nato kung kita magampo nga matuohon unya mahimo sadtang musunod gyud sa pulong sa Ginoo. So salamat sa nagsunod sa pulong sa Ginoo nga mialagad nato karon ining atong misa dito sa gawas, ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong PYCC, nga mo'y atong mga usherates, ang atong love offering assistants, ang atong mga lector, salmista, ang atong sakristan, ang atong sukom, ang ato dinhing nang limpyo ani atong simbahan, ang nagdecorate aning atong mga altars, ang atong choir, atong
San Vicente Ferrer Parish Choir o ang atong mga ni-offer karon sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Robert and Mrs. Lisa Pipito and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Nya update sa atong nahalin nga mga slots sa atong DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction. Ang atong halin as of yesterday, niabot na og 8,563 slots. Naapay 46,437 slots na available. Nya sa ato sang special slot para sa atong pista sa segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario, sa 5,000 slots ang atong halin 2,267 slots, naapay 2,733 nga available. So atong pakpakan ang tanan nga namalit niini. Salamat kaayo. Karong Huwebes magsugod na ang atong Novena Mass para sa atong segunda patron nga kapistahan. Ana atay motorcade nga alas 4 sa hapon. Nya laing pahinomdom. Congratulations day kay wa nagisaba inigana ninyo sludhana, no? Pulos na mo malangit. Katong naigamay mo paka, maimpierno, mapurgatorio ra mo ato. Pero karon lang daghan-dagha mga bata nga wa kay nato ma-manage nga mohilak or mosulti. So ato dayon nang dadon ngadtos gawas basta mosugod naghilak ha mga bata kay para dili makadisturbo sa imong tupad nya makahuygo sa siyag hilak didto sa gawas hangtod maulian. Kanasang magsigig dagandagan dadagya pon ngadto sa gawas kay dako kay tag ground didto padagan-dagana nagmayo hangtod matagbaw nya dili sad maka disturbo sa ato dinhing nanimbahay. Nya para sa mga bata nato nga mga buutan kaayo, wa gyud magtingog-tingog, focus kaayo, ang uban nang atogra. So ato na silang pakpakan. Praise the Lord mga buutan. Balik-balik nga mo dinhi ha. So ayaw mo kalimot gyapon pagpadayon sa paghatag sa atong mga love offering para sa atong upkeep sa atong parking area. Nakita ninyo na natay mga improvements diha, no? Padayon atong improvements. Ang atong public CR hapit na mahuman. Nindot kay natong public CR inigsod ninyo diha, di na mo ganahan mo gawas. Awa mo kita sa atong public CR na nindot na. Salamat sa inyong mga slat-slat kay mo nindot-nindot atong palibot. So padayon ta niini og hinaut-unta nga ang atong pagkamanggihatagon baslan gyud og gatusan kapilo nga panalangin bunga sa atong pagtuo. Manindog na tangtanan para sa final blessing. Kaming duha ni Father Edgar ang muhatag sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Sa Dios.